para ibi ko na mo dyan para magano. Kadugaling kay buntag miningari og unsa pang hapon daghan ng tao, daghan na kadug tao buntag pagani. Nagpresyo sa lubi guys, na itag 30, na itag 40. Pero libre na na si Gapiga, libre na pud piga. Parang tricycle na tugubili ni tatay kay way ko parkingan kaya daghan nagtao. Ara katos na si Precious. Kamo pa Precious kay kita magduaan. A few moments later. Diyan na dun sa bahay guys, grabe tao ang naghan naman. Ay, mura managingan bisag aron ni surag mga Pilipino nagihapoy itong palit. Kasagaran lagi itos mga Pilipino bisag lisod may maghanda jud kuno. Kay nangita ra pud sa mga adlaw. Pero ang mga dato muna tipid-tipid kay mahadlok sila bahot ng kwarta. Merkado kagubot ang trapika pagazid. Tama ba nga? Si Precious nakabudol na po si Jang Lola. Na, mo na kaugunsa kay nakita sinila sa Violet. Madugali kay tag 35 bra. Marahon mo ko. Namili na pagduhaan. Ano ba ipagkita mo? Pagduhaan bagyan. Kaya mo jika ay dara po ning kuhaag ka mo tugo. Ako ina kaya kuhaan. Nako. Yes, ginuuna. Katusod ko. Naghanan kay budol. Ikaw may kinadaghan nagpanaskuhan ron. Asa maingon? Misa na lang, may misa. Thank you. Misa. Oh, naisud. Naraling kurana na o da. Kurana na wa. Naraling. Ay, ganyan dyan. Di alaga mong kinakasgang latik. O, manila may kagbiko ron kay di ako may nagluto. Sila na yung may nagluto. Mana hindi ko hapdusan din ron. Kurot mi din na isa kawa ron. Kaluto na gamang biko. Mukhaan mi daan kay lain na ba nang magpasko kay alas 12 na ko mapakan as nga gabi eh. Mapas mo lang ang punta. Uy, wala nito na. Wala tayo init para po na tayo. Para sa tayo. Mapas mo na tayo init pa. Ano mo timutin mo daan kay alas 12 pa. Ano init pa to. Yan mera. Nga na may daan kay mapas mo sa may kapakan na ba alas 12 ng gabi eh. Basta nga gabi. Di pa pahilabtan ag niluto kay alas 12 na kami pakaon. Odoy. Bugnaw? Ice cream. Salamat Ice sa cream. sponsor sa ice cream. O sponsor Barot po malagi. sa Biko. Dapat yamang mango float. Gamay rag mangga kay mahal. O sponsor po na mas pizza. The next day. Ako siya na. Madyong buntag ninyong tanan guys. Merry Christmas, December 25. Hindi, manimo na data. Precious day. Hi, ito. Hi. Merry Christmas everyone. Manimo mig biko og parisan og kape. Precious pod po kaog kakor oats. Pwede mo na siya mo kaog biko. Iwan mo na mo tilap. Ngugkog mo na siya basta tamis. Hindi tapoy among pizza wa man na mo makaon gabi eh.
Man may mong pamahawan din. Birehit kay arong init kay gisuod mong nanay sa rehit. Pag amang biko, grabe bikong nanay ga makabungaw. Sabing tamisa. Precious. Di na, kana. Ay si Precious pag gabi ining huwat nag alas 12 dyan nga tug ni pag human nag alas 12 kapin. O milingaw gabi tug-tug si Precious pag nagsijaw-sajaw. Nahadyo man po di mata. A few moments later. Adong Pasko na din yung tanan guys. Dede may sa gawas. Kaya nagbuhat mis init. Precious dia. Hi, ikaw na. Hi. Hi. Among gibuhat sa init. Agkuan day gabi Ag kami alas 12 ka piniundang nami. Ag uban nagbuntag radyo kantahay. Kaya gisod man pud na may bata. Precious wala ba pud matog. Magpaabot pud sa alas 12. Manang pagka humag alas 12 kapin nang atog na ni. Hindi mara to. Bisa ginagmay ra among pahinang daghan gihapon kay kami ra man pay mangaon. Moabot pa gid sila to baong tuig to nga mangguplo to nga mong biko. Kay hapdos liga pag magpalabi. Tilaw-tilaw ra man pud. Nga malipadan ba yung Pasko hinatpanta nga ang atong Pasko na asa kalinaw kanunay labi na sa mga dughan nga naigi pang bati nga di anta magsigig ka bitter, di anta magsigig ka kanahon nagdaotan negative, kanang sigig panghusga sa isig ka tawo. Kay ag spirit kuno sa Pasko guys maghinigugmaay og na kanunay sa kalinaw. Hinay di mo dagan-dagan pag hinay ra madamag ka. Bitaw. Bahin bitaw sa katunghang result sang mayuma 6.45 cm na siya guys. Dako na dud siya ingan og doktor. Dako pa sa lemon. Dako na siya isa na sa kabuok pero pataas siya tubo siya na asod sa ahang ubari matapsingan jud kay naman siya sa lining nasud man siya sa kuan sa bahay bata. May giingan sa doktor. Wa jud ko laing choice duhara. Medication o operation ag medication mangod guys kay wa man kun oral nga tambal kuan siya injection na pagpanido bugat ka kay mahal sa every 3 months siya nga iturok worth kuno siya og 14,000 kada 3 months and then nagkumag 3 months pwede siya tanawon og nikupos ba kay pampakupos man siya pero kasagaran dito nung kuno pampakupos pero ningon si Dok nakupos na siya pero ug undang kuno pod og inject mobalik pod siya tubo hinay nak mana ang ikalibugan asa man may mangita na nga magaling ag among panginhanglan ng kuwang pamanggani mo nang choice na ag kuan na choice operation. Pero niyon po si Dok nga og maoperahan di na ko pwede manganak kay kuan man tapsingan man ag bahay bata unja muuwat man jud kuno nang ngana kanang kinuhaan ba unja napud kuno po possibility nga mutubo si balik kay kani kunong mayuma guys tubo sa matris mura kuno po nigbugas nga mawa mutubo balik minsan na hindi mo na yung gikakuanan kay magpa-opera ko karon siyempre need paghihapon ng kwarta kay naman dyan mga pamaliton ng mga tambal gamiton sa nag-opera hinoon malibre hinon ng operasyon kay anak man sa public nga kuan ra ko na spill health nga naman po ko'y care card same process ra gihapon sa pagkasiis na nga kami gigahapon mo palit sa mga tambaw katong gamiton nag-opera mga swero nga na o katong mga idapat nga nag-opera kami manggapoy mamalit kay wa may libre nga sa ospital malibre hinunag opera kay na may kuan sa PhilHealth diya tabang po sa care card dere sa intong lupa pero aganggi ka kuanan guys wa ko nang problema nga di sa ko maoperahan naganggi ka problemahan
nga ug magpa-opera na ko now mag-o ko kay ag bata ginan ko sa doktor nga manahanaan magdesisyon mig duha magpartner kay gamay pas precious nga kay baw si dok nga ati manunon pa jadi dyan malikadan nga magpakudkod nga na dyan siyempre manginabuhi agang partner dyan kung saan kuno na nga 3 months pa kuno magpaadyo jadi sa dyan kuno ko pwede mo arsa sa bata manay ang gikagulaan agaban manggod kay ako kasabot sa uban nga concern nga nag-apura sila nga magpa-opera na ko dadyo ako manggod kay kahang ginahanag ha manggong anak dahil dinalian dyan sinanay po sige pag-apura kay uli na dyan sa una magalit pagpanganak na buwan pa ko kapini uli na magalis na na yung sa mandong nga wadyo kadyo ka panginabuhi basta kadyo ka pamasahero kay mag-uul sa mo bidya na mo kay siyempre napakoy samad pero mas okay pa hinong ko itong sa una matod panido kay bata gamay pa di pa bug at arsahon nakaroon kay si Precious kay buaw na badya po may dyan gaingan ako nga maghuwat na si Jagan sa desisyon na kay kinahanglan ko no magsabot ning duha magpartner dyan gusto po siya nga makigistorya ni tatay ay ha po magpa-opera gan sa among desisyon dapat ko no magasinabot ni kay di na jud ko pwede nga karon hinung kuno nga napa koy mayuma po delikado pud kuno maburos kay kuan kuno ma tapsingan ako ng bata sa ilawom malagi jang gingan nga swerte miracle ako no nga si Precious wana kuan nga dahan ako mayuma nga naburos ko pero ako okay raman po na hawag din ako mga anak madyo na laman ako isa kay sakto naman po ko sa edad pero mao lagi dahang kakuanan ug karon ko magpa-opera kay mao ati manunon pas Precious nga na mag-unsa na laman ni ug pinapod mo biyahe si tatay magngangami wa may panganon kasi nanay usap ko na stress kay mura pud siya nagdali mura pud kaulion na kay nalagi pud ko na nabilin dito agaban manggod kay murag wa sila ka gets unsay ang bot ipasabot ba mag-apura nga magpa-opera na anja nagbata lagi dyan mo hantod ka sa nagtulo ka buwan ug maoperahan ako sa una gali isa ra ka buwan kapin pag humanay panganak ni uli na nga ni siya nga mo na yung giingon nga di wa ko naingon nga di ko magpa-opera kay mahadlok ko mas ingon si dok mas maayo hinung kunog maoperahan kay aron di ko maganahon nga mudako na siya sa ilawom pero ag kanino nung kunong mayuma guys once nga magminupos na di na kuno po ni siya mutubo mawara po ni siya kay wa naman siya wa na may di naman tadugon pero paaboton pa kuno na hagbag minupos ko nga 40 pa man kuno ko jag minupusal eggs kuno sa mga baji kay 50 to 55 man depende kuno po na sa hormone sa baji pero 50 jud kuno na kasagaran matod pa ni siya mo na nga hana maghanahana may mansa di ko ni maayo ug na kung napod ko ni kaapod pwede ko napod mag-inject kay after 50 years mo minupos naman kung sa mo na ginaara mahala mag-inject atong naingin siya na nga ado laman ka stress pwede raman mo magsabot sa imong partner kung sa maadyo mas maadyo nung kuno og magpa-opera kung dyan na kuno po imo abaga nga makakuha ni Precious while hanap buhay ang partner jadi mo ko makakuan kay sinanay di mo dyan na mapugnan gusto sa muli kaya ako bito sa una bito sa pagpanganak na ho tao dagan-dagan naman ito tatay pamanjo ko kapag ang muli na siya pero okay naman ang buto sa una kay gamay pa mas Precious bisag wapa ko nakaadyo makaya man hag-arsa kay gamay pa man siya hindi pa man sa kuan kay padidion raman nga karon ang tahay dyan maoperahan ko kamera mabilin sa bahay labi dyan malikadan sa jag hindi mapakod-kod oo nga muna yung gikakuanan wa ko na yung mahadlok ko magpa-opera ganun mahadlok man ko kapila na ka-operahin nakasurvive man po ko sa pagka-CS yung magalis dok na nakasurvive lang ko sa CS nakaroon pa bahinon nga mayuma maurag hapon ko nung kuan pagka-opera ha pero kinahanglan lagi pag 3 months si Precious lagi mao may gikakuanan dalisod pud para sa una nga si tatay way biyahe binta man to sa una kay kamay pa mas Precious makaron kamera mabilin di man din milikayin maarsa na naho mo na ahang usa nga gikalibugan di kay sila nga kanang mahadlok magpa-opera siyempre di man jud pwedeng as in just now kay magtigom pa man og para sa pangdapat sa operasyon para sa una sa panganak na kami man tanan ning gasto sa mga gikan sa
gloves gikan sa katong pangtampal sa samad amo man tanan kuan na lagi ag bayron sa pag-opera pero kami dyan mamalitan sa tambal na dyan yung mga resita nga kami mamalit nga pila kay basta-basta raman ninyo nga kung hindi mo pa-opera nga napa man dyan ay dapat huna-hunaon na pa'y dapat tiguman nga malagi kang anak ngayon magali kong dok nga dok kasi pwede na po pa-opera ko og mga 4 to 5 years old na kang anak ay pwede naman sila likod ko ron makasabot naman alam matunayan siya nga kami lagi kuno yung mag-desisyon pero dako na rabagod jud kuno siya hadlok na kuno og na kuno i-rupture sa sud nga na nga delikado kuno pud isog magdugo-dugo na jud kuno na mapugnan nga bleeding na anja kuno mahutdan kog dugo man dispad na kuno delikado yun siya mo nang nagampo ko nga agun say madyon say hatag nga pagi sa Ginoo di kay may stress na inung ko kay daghan ka jud mag hapura dito sa buhod sig kung ta nag-usa ko sa nay muuli manang nakaingan na lamang pugog oh ikaw gunay gusto na kang muuli kay may stress man hinung pugog ingana nga napa ko ingan nga sitwasyon ba nga naghana ka di nakapura si tatay maupod ning paulion ako no ngana ba maunang og desisyon ko magpa-opera makahuwat ka na sanay na tulo ka buwan usa mo uli nga og bijaan pod ni di ra pa na sa raman dumutulin para sa una nga di siya mutulin kay mag-uog siya bijaan ni nga samot na kuno karon para sa huno na precious mo ning gikakuanan itong nadugay po ng istorya si doktor nga naman lagi na naman siya na yung siya og mas okay ko no og nakoy dool nga igsuon no sa padiha nga makaabag while magpaadyo pa ko si Ma'am Unson katong niingan nga naoperahan po kuno sa Mayuma ning message dito siya sa last na vlog nga dako na jud bitaw kuno ma'am dako pa kuno sa limon matod pa ni dok unja wala ko na kanang magsip kag means na kusog mao kuno pa na magdako na siya kay kana kunong imong means mamo kuno murag nag source ni nga mudako siya pabita kunong uban nga og magbinupos na magpupos ra padag Mayuma kay di naman dugon da ka mo lagi 50 to 55 pa kuno magminupos matod pa ni dok daw mag-abot si Precious og 4 to 5 unsa nakahani ka dako may hindi ka kuanan ingan man ang pagsidok nga wa man hinung kuno ko'y bawal nga pagkaon pero moderate lagi labi na kuno mga red meat nga mga kanang kolesterol mga tambok nga pagkaon pero di man pud may kadutay kaagani mga gulay-gulay raman ng isda ano yung kakuanan katong mga tinad ka nga concern tinad ka kung i-advise na nga nga di may stress di magiging nga ni doktor isa kuno po ng stress ka isa kuno po na makadako isa kuno po makakuan sa imong health condition ng stress dyan sa malagi nga na paiban nga maadyo ka adyo mo advice ni mo dyan ang paiban nga sige rag apura mo nang may stress para man hinong pagkagsamot mo nang sa lamang panggiampos ginugon sa maadyo gun sa paagi nangita pa kog signal og ani gajud kay lisod sud na dali-dali dyan na rabadji bata ano man na sige magkadawhag ha ano sige magkadawhag as Precious sige kadawhag da kau dagan kay malig og tuhod ugi paningot naman day ka uli na ta mo uli na ta ha ha oh chu ha ay dug dako bata na 1 year and 4 months buyag dako ang doktor ni dug dako no